Ayan guys, Valentine's Day pero nakugi pamati guys. Na sakpan ko sa trangkaso. Magandang hapon guys sa lawag dagat kay bawod siya. Oh. Ayo. Ay, akong langgam to ah. Manguha na sa og piso guys ng dako kazo. Uwak siguro na. Ito na, ilupad na. Diya guys, bisag hapon na guys, ning saliat ming nga rin ni papaidi sa kuan, lungsod kay malagi na mamalitay ko og para lutuon ugma. So, napay budget dari sang katapad nga sige yaw-yawan ko nga nagtuo kung nasa siya kaaway. Si kog lingi-lingi na ba sa mga kaaway darin sa kay murag na lipasan dito siguro sa gutom guys kay mga nagitudlo-tudlo ko ni sa kay takilay ko ni bilat ja matuna. Ningon sila nga kuan ko no na lipasan ni ko ni gutom ja luoy pagkaso sa ba kay English speaking ra ba si Jan murag bright ka do sa ba murag ingon sila maestra ko no ni ja wala na guys kanang ang nanguna dani niya guys murag na lipasan din sa gutom pero kay bawm bud sa mamalit yung balit pang busag kamuti kaya siguro nandang agen luoy pagkaso ning naitaw nga ingani bitaw guys nga mawadaan og kanang pag-iisip nga na ba gayaw-yaw na sa utaman. Kasi na mo koneksyon ng money ng Ricardo. Ricardo mo na dia koneksyon ng money mo Ricardo mo koneksyon. Ricardo mo patay mo silikato kontra na ko dai mapatay mo ko na. Mangila di man na koneksyon diri ha. Mapatay mo pang koneksyon na to mapatay mo nga diwaan mo. Luya pud niya no. Kibaw may sa palit. Na si kwarta pud. Wala sa Kabuhi na. yang abugat. Kamu paano na bago kontrol. Tuwatan, tubag na. Pila ko aday. Pila. Sige bilat si atay utak mo. Uy, dako kuno kag bilat day. Pila. Wala ni 77. Luya dako kuno kag bilat. Siya tiba kay nagsisiktan aba. Hindi, ako mo yung bilat ko. Pagtubag-tubag na Signa, lipasan na siya ba? Atong kwan, Bagyo Benz. patay mo ang kawatan hindi magpatay mo. Karon na babot tinaw ko sumirabo lang ko sulig diri tabang ka. Bilas kang yawa ang. Sorry mo ako yun. Dako kang bilak. May utak dako bilak. Hala. Nay, nga kasi dako bilat nay. Pagtubag diri sir mga kawatan diri pires na mga dito sa airplane mo kawatan. Happy year. Isa din si Patricia mga rapi oh. Rapi Ras Marias eh. Sino ganto ba? Sinikat ko ba? Dito tanan niya. Di luwi na siya kay muragi. Kuan bagi kabuhi siguro na. Mga rat person. Kung pare kung galing mga rat person, marong ka dyan wise ni dati. Ay na, Wise ito. thank you te. Ano nakagaling dia ba ano aka na test dia? Kagaling test dia. Isang ka ba? Ano? Parang rap. Basi no pwede pa na sang matambalan ba? Kajigya tubang. Patay mo kadugong kung away-away yun ha. Patay mo kadugong sa kanasa. Wow, ramen ko na ano, oras ang ramen. Kaya wala ko Asa kayang bayana no? Asa ka taga-asa ka siya no? Luok. Hala. A few moments later. Kuni Arlene yan na pagtagaan na po kuni dyan guys ug kanang tik-tik sa mais. Ug gitagaan pa dyan kuni mais ug usog na ah. Maniyang kanon guys mais. Salamat sa gadyo sis Arlene grabe din sa kabuutan guys tagabuhol lagi si Jack na tik-tik kay amo ko ni sumanen. Dabutangan og kanang buteng. So mag-try kong suman guys. Diyan guys nagkuha ko daning dahon sa karnaba, gaban kay mo na tambaw ka ng laing paminaw lawas.
So galayan jud pa minos ang lawas guys, gabi pa guys, takigan ko. Lagi pa inom ko ni Papa Edi gabi ko kay init na dai ko. So bubangon lagi ta ko gabi ja. Di mo kabangon kay sakit na jang kalawasan ja sindi ko guys ani ipaluto ni saging kay sayang pud. Ano sa ipabanana meat kaya halaman sa pusa Facebook guys, so na mo palit siguro wala pa mo palit guys kay Valentine's Day lagi ron daghang kadto mga naghihanda. Pero try lang po niya sa luto guys kay uwa amo na lang yung merinda. Hindi ko rin magkuhan na to guys kay minda sa ko kay murag halipon ko. Kuan ka ng kasagol man ni hanggi pamati ka ng katulong na pud ko na libang. Sakit ka ang likod. Sakit pud ka ang ano kasabot. Kanang di man lagi ta ko mag-video guys kay di ko ganahan nga mag-vlog ko mangingani lagi. Di ko ganahan mag-vlog guys sa mangingani ko ba kanang na ako igi pamati ko ganahan kanang oh Lord ampo ko sino nga wado na niya dyan naghuwat kuskuan guys kanang manghihilot kay pahilot niyang likod dyan problema bunahan na kayong taas bugang acid ano ko buwan kanang nalang gipaluto sinikul na tuguan guys kanang itong banana meat lagi kay sayang kadyo nakapamalit na may gahapon. Paulit na ko gapon mga utanen, pamalit ako mga pansitanen. Kapalit na ko lutuunon lagi karon kay magluto lagi ko ganihang kadlaw nun tan sa amang magdi na ko makatindig ang mga sukasuhan sakit naman kadyo. Sa mo tunggilam ko ni Papa Edi kanang init di ko guys, init. Sa mo tunggi po ka ko din sa gabi painom ko sa og saridon. Jadi apon mawagkuan guys labat sa o. Nangitom na ang rani guys. Just na adlaw ran yang gidadara ni ang labat sa basig sa ang matara ba. Gapon basig sa ang matara ninja mo to nga. Kaya ra lagi ni tumig Santander guys. Sa gahapon na ni nga tumig Santander kay ganahan di ko nga makapamaligja pa ko. Pamaligja pa ko karong buntag nga. Ano ito gahapon eh. Kuan ka nang lagi ka to na lipasan siguro to siya og kanang gutom guys kay madyo man pud siya kuan kay makaybaw man mamalit nagdadamo pud kwarta nya nagpalit man pud og kanang kuan kanang kamuti kay mura siguro to siya kanang lipasan ra to gutom ba or kabuhi ba to mura sig yaw-yaw yan na sige sa pamalikas ja nasige pang tabi nga mga kontra-kontra mga mura sa kanang ingon sila maestra kuno to ya luoy ko mga ingana bitaw guys nga kanang nawadag beut bitaw kay ako sa una na mga depress nga na stress sagol problema or kanang nabughat nga na manang ako guys mapawais adyo ko guys imbakugma sus grabe ra baglabarag ang zambrag ga wala kang kutug-kutug hapdes sakit ang likod manang magkuan sa ako kanang pawais ako kanang di lang ta ko mag-vlog nga ingani kay di ko ganahan guys. Di ko ganahan magpakita ninyo bitaw guys nga naingani ko. Di ko ganahan pero no choice guys kanang mananghin sa lamang ko ninyo nga basig matingamo nga wala ko i-upload sa Facebook kay nawa na day ko nga na ba. Sorry guys. Tanan man sad ta guys mga makuan mapundi. Pura bang sa siga ba nga kaduga dyan mapundi. Manang napundi jud ko adawa guys. Pait ka yung babawa ko ni ana mo kaon. Diya salamat kaso kay gihatdan day pug dari kuan kanang mais ug kuan ngayon lagi sa sumanon lagi ta namo karon. Kay Valentine's Day diya namon toy mga buteng dari lagi nang amo sumanon ba nga nay buteng nga ibutang. Kuan to siya guys kanang tiktik sa mais. Salamat kay kaso ko ni Arlene kay judge ko di siya kapinangga kay gihatdan na po ko ni bugas. Gihatdan na po ko ni bugas nga mais kay bugas mais ang gikaon man ron kay malagi na nagkuan lang ko nang nagulbos ko sa timbang ba masiguro ni na ngani po guys kay wala mo kumukaan og luto lagi kay puro dako kamutin za kuan kanang singkamas kanang gabi ang gikaon kuan ra kanang pipino ningkaon ko gabi gamay kay murag di na kaya ningkaon ko luto gamay ra pud. Diyan mo lagi na nika ako nakadungag hapon og mais. Karon napadungag ko ni kulog mais kay simukaan ko kanang mais ang gikaon kay sa ko makaano kanang bugas sumay ba.
Diya guys, sorry ka guys nga nag-vlog ko ingani kay basinog mabutan na day ko guys, din ako kakita, din ako maka-edit. At least na kay Bo mo nga ala. Wala to naka-upload si Ruby kay kuan. Si Ruby Provinciana kay kuan ka ng nabutan na di ay nga na ba. Pero alaman lang yapon guys, di makaibaw man jud ko nga di ko pasagdan sa Ginoo kay naa po ko daghang mga obligasyon nga wa pa na matuman. Kay bawa man jud ang Ginoo nga di ko ni tagaan og sakit nga kuan ka ng grabe. Salamat kay murag gipaningat ako guys kay ninginom ko dadtong kuan. Niinom ko dadtong ininit baga gibutangan og dahon sa kuan karnaba og yaban man manay lagaon ni nanay gud ug kanang nay mga laing paminaws lawas. Gipaningat nako. Kanang grabe guys gabi murag jud kanang nakratan ko ba nga imbis mabangon ako. Mas mutinding na ko ba kay hang pagsun ang lawas ba. Kaya nga na ko guys pagsun ang lawas nga bangon jugo kay kinahanglan jud ganun kinahanglan jud nga magluto ko nga na ba. Diyan na ko yung mga ipamalit lagi mga utanon lagi dari kay maglutan lagi ta ko magtinunuan ko kay daghang kadto ni request ba nga utan nga kuan. Utan nga tinunuan man ang kuan ko. Na overpatig ko guys kay siguro ni sa guys ni agi pista dito sa lalagit na wanan pug ko kay kalit lagi uwan ja init ba jud nang magluto unja na kuan siguro niya lawas lagi na napundi na pero ampo ang tabangin ko yung ampo guys nga maadso na ko karong adlaw o mga adlaw maadso ko ganahan ko nga mo kuan mulihik ko kanang usay kasaban ni ko ni na kay bisag ranan jeng ka kuan naghang lawas sa jung pagsun kay kinahanglan mo pugas man jud ko kuan guys mo pugas man jud ko luto mo pugas ko panginabuhi kay unsa mag di ko mo pugas guys kinahanglan man jud man sayang pud ang mga kuan ba man tong sayang man tong saging dadto gi luto na lang ni Nicole kay hana man tong ipos karon sa kuan og kasi ganahan palit pwede ra man pud ang i-inbox ang ipang sin sa messenger nila og sila ganahan nga ipahatod na ni Papa Eddie unja og nagulit ni Papa Eddie. Happy Valentine's Day ninyong tanan guys natong tanan di ay sa mga kuan diha kanang mga asawa ug bana nga nagmahalan ang bana ug ang pamilya nagmahalan mami bisag di Valentine's nga na ba di man ang kinahanglan na adlaw-adlaw dapat Valentine's sa maluto tong kuan guys kanang hatong ipus ron hatong picturean ng ipus kasi ganahan mo palit og banana meat kay sayang pud ito guys laman lang gyapon ta guys kanang habang may buhay may pag-asa palagi ta di lagi ko pasagdan sa Ginoo nga mapundi ko taman di ko pasagdan sa Ginoo nga makigda ra ko kanunay kay bawo jud ang Ginoo nga ning kamot ko ning basog ko nga please kay amuhang kaimtang nga na ning basog ko guys nga makakuan lagi kay daan na jud ko sa una pa guys nga di ko ganahan nga maglingkod di ko ganahan nga maghigda mo jud ni isa ka pinakali na ganahan ka nang maghigda ko nga kana di na ko makalihik manang mo relax jud ko para jud guys na sorry ka jud tanan guys na maghahanap pud gyapon ni video guys kay tingaan jud mo di na ko makapag-upload lagi di na ko makapag-upload kay di na ko maka-edit kay basig ang mata lagi ni kini ang mata lagi nga kuan baka nang ahap na basig ako'y may ni liwat sa ang tatay ba nga makuan ako kanang simba ko palazo laman pero hana man din gipamati nga di na jud ko kita di na ko kaklaro niya na di na ko kabasa di na ko kaklaro og ganang kuan kanang deu kaadto niya di ko kaklaro sa mga tawo niya na kay murag hap na jud ang kanan tungod siguro is kanang tahang kuan bitaw guys kanang kakapoy nga na siya nagpaabot ko nun guys kay ako chatan nga kuan na ako chatan nga kanang hagitiks nga manghihilot kay ni papahilot ni likod
Salamat guys, salamat kanjong tanan, salamat Ma'am Bisminda sa imong paglab, Ma'am Bitani salamat sa pag-message, man Ansan Banson salamat sa mga ni-message na karon wa pa mo na ma-reply katuning nag-greet og Happy Valentine's Day wa pa ko na-reply. Unsara ko kuan guys, kanang mo-reply po sa uban kay namre na kaning reply ra ko ni Ma'am Bisminda og ni kuan Ma'am Bitani. Inja mag-kuan day ko guys. O, daghang kadto salamat ninyong tanan guys kay Valentine's Day lagi karon. Sa ngani ko napundi ko. So mapundi man jud nitang lawas guys labi nagtiguang na ta. Ya, mato salamat kadto ko sa mga tawo nga naglab namo. Salamat Ma'am Bisminda, salamat ninyong tanan. Ma'am Bitani salamat kadto Ansan Planton ang pinggihan sa tanan-tanan nga mga tawo nga naglab namo di na ma-mention sa tatagsa. Salamat kadto ninyong tanan. Sa mo greet day ko happy birthday karon ni Ma'am ay ni sis mo na Burki sa dem birthday karon. So happy birthday sa tanan mga nag-birthday karon. Lagi na nalagi ko lutuunon kay naanad lagi ko kanang Valentine's Day bitaw nga magluto mig kanang am celebrate man ni hapon baron paniudto nga na. Unsa wa man jud kay di pud may kumpleto kay wa pa si Crystal man ang baway sa lamang ko. Luto na lamang tos ni kulod og patsikanton. See you my next vlog guys kanang tangi lang po rin sunod maka-upload pa ba ko or rin sa kay walang upahaway sa jug ko upahaway sa ko kanang upload kay kanang lagi mag-edit ta kanang kapoy kadjong lawas kay kanang luto unja mo edit pa ko nga na dakan kadjog mga kuan ba ug nakakita pa lang mo guys ug sa mga trabaho dari kay naghuman og paninda tungod po pikas nga na tapos bay dakan kadjog mga buhatonon ba sa murag butod hang tijan lang guys. Bye na, see you my next vlog. Amping ambuta, happy Valentine's Day.